Oh guys, kitain nyo guys. Oh, na TJ lugan nga nakabangga dyan tilugan mi guys. Oh, kitain nyo. Sige. Oh. Sige, ibagam na tati kaya mo. Oh, kitain nyo guys, isupay tinakarit guys. So, iso tipakap na kam. Oh, isupay tinakarit guys. Oh, Ay kitain nyo. Ay na kuya. Hangka nga kahit nga katungkol ka nagdaan tarupang. Ya, ay na, apaw. Isupay tinauyawan, datay nga rupa, daan. Dati nga rupa. Ay na, apaw. Oh, kitain nyo man guys. Grabe pa nga makauyaw guys. Oh. Ay na po kuya. No totoo son, sakto pa iti atribido. Sakto pa iti atribido tani. Barbaro day tilugan ko, barbaro day tilugan ko. Kairurwar ko day tilugan ko. Ay na, kanya kumangay madam. Si kamo tibi mangga jalugan mi madam. Oh, kita am jalugan may. Ay na, apaw. Day dilugan nyo. Kitam di lugan nyo. Kitam di daan nga lugan nyo. Awan matigas-gas na. Day di daan nga lugan nyo. At adupay gas-gas tarupam. Na? Ito siyo. Ay na, apaw. Nakauyaw mo tang kitain nyo man guys. Isupay tinauyaw guys. Ah. Ay na po madam. Bayadam da jalugan mi nga nadungpar mo. Ay na kuya. Talaan nakta talaga nga syakti atribido. Ay na, apaw madam. Si kayo lagar tinakadungparan. Si kayo pitinauyaw. Si kayo pitinayabang. Ay na po, gaputan na ba nang kayo? Ay na. Sir, sorry Iso nga intarayan ka, tadi nakitak day tarupam. Ay, apo, awan ti talag ko, awan ti pagbayad mo. Yagdaan tarupam. Ay na. Day tangarupa, dati pagbayad na. Ay na, apaw. Dati nga rupa. Ay na, madam. Grabe kayo mga mangtagibasit, mate. Ay, sumad uray, itami 20 sarming ko. Ay, no. Day tangarupa, nadadaan kay tarupam ng dilugan nyo. Ay na, po madam. Nauyaw kayo mo ununay, Awan ti mate. pagbayad mo, iso nga tinarayang ka. Ay na, apaw, madam. Nauyaw ka mo ununay, mate. Nagbayadam kiti jalugan, may madam. Ayaw mong ipapilit. Kita nyo, guys. Talaga si Kati awan ti pagbayad na, nututusin. Ay, apo, day tangarupa, madagaro ti pagbayad mo. Ay na, Kin may isa, agap apuraak tani. Kanya ko matipagap apuraan, madam. Nga duray nakabanggakan, tumaray kalatan. Ay na. Kaya dyan, nagbangsimatan. Ay na. Nagbuyok. Sinabitak na ibong. Minyaday. Isungarod nga ko na nga agap apuraak tani. Pumutukan. Ya, hindi pumutawag ko. Ay. Ay, Nagbuyok. kuya, bumukbukol ba tutot? Ya. Hana, madam. Ay na. Sa bali day tuyan, kuya. Ya. Tak, kinsa mo day tuyan. Upis ni bulong na. Ay, hindi ka rutay. Ikan, upis ni bulong na. Day tagan, manaktak ka, nakakakiak tuloy. Ikan.